Sa barangay Tayud Liloan kaganihang buntag, di mo menos 11 ka mga motorsiklo ang nangatumba gumikan na huwad nga mantika sa kalsada. Pasado alas 7 kaganihang buntag kini ang eksena nga nasaksihan sa direksyon nga padung sa Konsolasyon ug Mandawi. Daghang mga motor ang nawagtangan og balanse ug nangatumba tungod sa kadangog sa kalsada. Nasayran nga gikan sa usa ka tanker ang nausik nga mantika nga giing wa masira og tarong ang valve maong nausik kini sa kadalanan. Matud ni RJ Sabang, barangay clerk sa Tayud Liloan, di mo menos sa 11 ka mga motor ang ilang natala nga nangatumba. Apan may ubang mga riders nga mibarug na lang samtang ang uban mi diretso sa sentro. Sa abiso sa fire department, wala na nila kini pasiriti og tubig ang lugar kay mas delikado noong mukatag ang oil. Duna hinuoy mitabang nga konsehal sa silingang barangay nga mihatag og mga sodas o ginabas nga kahoy. Mao kini ang gibubo sa dapit aron malikayan pa ang mga disgrasya.